Hello mga kayami! Nari na pod mi ni Kayami RG. So karon mga kayami, iba ni mi sa among matag adlaw-adlaw na buhaton diri sa boarding house. Pagmata jud nako mga kayami, ni una na si Daddy pagmatakay nagtuon sa iyang quiz. So human diha is ako nag-init ko dihang dapita mga kayami kay para timplahan si Daddy o para makakapi na si Ja og maka-ready na si Ja sa iyang pag-eskwela. So mao to mga kayami, iban ra jud ko kay Daddy kay para mapadadyo na mo ang among paghimo ng content ug matabangan pud nako si Ja diri sa lihokon sa boarding house kay kabayo ko grabe ni dyan na paningkamot diri sa iyang pag-eskwela ug mapadadyon pud namo ang paghimo ng content makayami ug ma-inspired pud mo sa among duha kay dili jud laong na nag-video rami kay ingana gipakita nga nagkuan lang mi sa amo ginabuhat sa social media, naghimo mig content mga kayami kay tungod nakatabang ni sa amoa sa pag-eskwela ni Daddy RG o sa akong manghod na mismo nagsupport pod ko sa iyaha. So maong dako jud natabang ni sa Facebook mga kayami. Although daghay mga basher nga nagbash sa amo mga kayami, okay ra jud mga kayami kay nakatabang jud ni sila sa amo og dagan sad mi na learn about sa ila. Tungod sa mga basher o tungod sa inyo ha mga kayami na nagsuporta sa amo hangtod sa hangtod. Salamat karadyo sa inyo ha. Tungod sa inyo ha nagpadadyon mi sa among paghinugugma ay nga gugma jud na among gipakita sa inyo ha. Di man mi makabayo sa inyo mga kayami, ang Ginoo nang mobayo sa inyo ha sa inyong pagsuporta sa amo og amo lang jud ipadadyon kung unsay amo nasugdan kay dako jud ni natabang sa amo ang ining social media mga kayami. Salamat karadyaw sa nagsuporta, salamat sa mga basher, salamat sa akong pamilya, sa akong friends nga naa sila always. So mao to mga kayami, gi-share lang jud namo ning among story about nag-iban mi ni Kayami RG kay hangtod sa hangtod kami lang jud gihapon. Kung naa may mga problema na among masugatan, amo jud na isettle para stay strong ra gihapon kami. Kaning gibuhat nako na video mga kayami, dili ni para maluoy mo kundi ma-inspired mo sa amoa. Although nga halos mga video namo is naay mga something, pero deep inside grabe jud namo na paningkamot para lamang makasurvive me. Og thank you karadyo mga kayami sa inyong suporta og diri lang kutob, daghang salamat og dalaygo ng Diyos. Thank you for watching. Paalam.